Jen? Ikaw na, Jen? Ay, nahubog yung ko ba? Asali nga, wala na sa kong gibuhat gidoy. Kwan kay ba, kanang nagparty-party ba kon me dito? Jen, anong hubog man ka? Wala man lang ka nagpahibaw nga asa kagikan. Nagpaabot tayo si Mother eh. Ang bata sige gihilak. Kabalubay ka sa bata nga pangitaon ka. Ayaw ganit kong butay ganit. Toto, dili kiso ka nag-ipot at risbay, imo ang kumbutan o sa akong buhaton. Jen, Kano man, ha? Kaya ano? Uso ilabot mo sa kong kinabuhi. Oo, natay anak pero dili ko ni mabutan kung unsa ka kong buhatan. ano nakasulti ko taon ka na, Jen? Nangutana naman ko nimo. Nangutana? O basta kaduda ka sa kuha? Kung kaduda ka, di buhaton na ako. Kana naman din kasimple ni Ana, oy. Ay, kung na ha, sugato ka naman, ikabot ako na sabay. Di ka poy ba ako, Toto? Diyan ka! Diyan ang katawanan ka! Diyan, hinunti ka! Hoy, Imo! Sa'yo na katawanan ka! Lainan ang kinabuhian niyo eh. Siguro hubog lang siya. Munang isog kayo siya. Istoryahan na lang ako siya balik ko niya. Oo, siguro umamuntag. Gamaulian siya. Magtimpla na lang kong Santon Plus Coffee Mix. Para ma-okay yung kahubog. Umiiyak ang aking puso. Murag paminaw na ko, wa naman mo nagkasinabot sa imong asawa. Wala tay. Okay rami tay. Siguro nalay yung mga butang nga may nagkasinabot usahay. Pero ma-okay ra tay. Okay? O si okay? Ha? Unggoyng karaan mo ba ng imong giingon? Dili tay oy. Ay, nakahibaw na gyud ko. Gakanang imong asawa ni mo, Toto. Kanang si Jinjin. Nagtinunto ka na sa inyohang relasyon. Tay. Ngano nagasulti ko ka ana? Ako makahibaw ko. Been there. Ha? Been there, done that. Ay go English sigud tay. Gikan ako diha, Toto. Ha? Ang mga babae nga niabot sa kong kinabuhi, akong gipambuwagan. Kay buhay, kay puangon ng ingon ana. Ako, nagbinuang unyag sa una, nagtinunto niya karon. Ikaw ang akong anak, ikaw pa ino igitinunto sa kababae. Pero mag-apas magkanian ng babayhan na nga murag paminaw na ko, wa naman naganahin ng imong asawa ni mo, Toto. Tay. Ay nagugapil-apil sa mong sitwasyon tay. Okay na mi tay. Sa una, mas kampante pa ko nga mamayot na lang ka. Ay nasigbalik-balik ka na tay. Toto, nasakitan lang ko. Kay amahan ko nimo. Ha? Gibati kong kasakit, tugod. Kauban rata diri sa panimay, usahay madungog pa sa pika silingan na to. Ang inyong panag-away. Nganong pugson man ang imong kaugalingon, anang babayhana. Nga, muragwa naman na ganahin ni mo. Muuli ra ganahan, mabuntagan, usahay, muuli dre, mulakaw ra po dayon. Wa ko kasabot kung okay ba ba ng inyong relasyon. Tay, siguro nalami mga butang nga. Walang gud siguro may nagkasinabtan eh, tay. Ay kabala ka, tay. Ma-okay rami. Sige na. Ay na nagunaw na, tay. Oh, sige na. Naisanton plus coffee mix dere, oh. Rigo pa na lang na. Sa piling ba niya ikaw ay Abot agad ko.
Nakapalit akong sudan, nakapalit akong isda. Ang paborito nga hotdog ni Jinjen ang akong asawa ug paborito nga mga suriso sa akong mga anak. Mao na, friend. Dama og yun, oy. Wala yung ko ganahin akong bana. Kanakong bana? Kanagani maghilawa sa skuha? Sus, oy. Murag wala akong gibatig lami. Wag lami. Usay na lang gani, igo na lang sa mupatong. Ako lang sa iwakli. Murag giluod uri ko, wag ko ganahe. Hoy, friend, inanahin mo papa. Hoy, madungog kasi mong bana ba? Murag lahi mo to kung nadungog. Hoy, inanahin lang ginahin mo tingog lang yung friend. Dili yun. Kanagani akong bana? Kabalo ka? Mas maayo pag magpagkudidi na lang ko sa laing lalaki. Eh, mas maayo pa, malipay pa ko. Magkatilaw pa kong dili mao. Ano akong bana? Haskang gamayan tabadidoy. Dito ko malipay, oy. Wala yung ko ganahin ni Ana. Inanahin lang yun yung tingog lang yung friend. Lain na good. Gisulti pa naman yan sa iyang friend. Bitaw, friend. Sa tinuod lang. Kada ulit ako ito, ipunutanan niya. Bata! Mas may ako sa bata. Kaya ano mga bata? Di na mabuhay wala ko. Nakita mo kong trabaho. Di ulit mga kutri. Di sa tangan dapat mo siyang pungutana sa kuwana. Ay, nako, friend. Maukay na lagi mo, friend. Dili na maukay. Yan ang tawhanan na. Wala dyan kong ganahan niya na tawhanan na. Wala dyan kong ganahan niya na. Wala ko nalipay siya, ha? Friend! Sige na, oy. Ilom na ba? Wa siya kay Baong ha. Naabot na dahi ko. Sakit daw eh. Murag ikumot ang akong kasing-kasing. Di na lang ko masulod. Di na lang ko sa gawas. Ano ba niyo eh? Ano ba niyo? Wala nang makilala ka, ang buhay ko'y nagbago. Kisa man yung luktok. Ako abrihan. Oy! Toto! Tiaw, Toto! Uy, namalagi ka dari. Nasa Jinjin? Dila ka naman to si Jinjin. Nisayo to siya kay duty. Ah! Hoy, Toto! Nakipakita ni mo ba? Ipakita? Unsa man po na? Kuyog sa kwa, Toto. Ato ta dito sa unahan, no? Dito sa may rambutan. Nganong dito may sa rambutan? Importante lang. Nakonsensya na kayo kuhaan ni pa. Sige. Tara. Ang imong asawa ba? Nagkuyog man gud may ato ni aging gabi eh. Unya, wala ko nabantayan nga nabidyohan din ako siya sa kahubog na ako. Nabidyohan? Nga unsa? To, yan ko dito kay ikaw gud akong tuyo to. Maugani. Unsa gani na? Tanawa oh. Tanawa ng video sa imong asawa oh. Nagsabak-sabak og mga lalaki? Oo. To, sorry kito ha. Mat yung ko nagasulti to ba nga. Pasayluwa yung ko to. Anong karoon naman ka nagsulti nini? To, sorry kit kayo. Wala man gina ako tuyo pero pasayluwa ko makabungkag man ko pero to. Hoy to, naon sa day ka? Salamat kayo ha. Salamat sa imong pagpakita ng video. Hoy, dili pagpangagho ang tubag sa tanan to, oy. Ano nang agumang ka dapat mo react siguro ka? Unya, ano may plano nimo? Sagdi lang.
Sagdi lang, mausab na si Jinjin. Siguro na may problema. Ako lang istoryahan si Jinjin. Hoy, pusay, problema. Kabalo ba kakisay problema? Sa Jinjin ang may problema na rito, uy. By the way, salamat kayo kay sa pagpaibalo nimo nga gibakita nimo sa kuaning video. Pero okay na, sagdi lang. Ang importante, nagauli pa siya diri sa mua. Okay na ko niya na. Salamat kayo. Nga, makikbuwag ka niya. No, dili. Para sa mong anak, di ko makipagbuwag. Ang importante, nagauli pa siya diri. Malipay na ko niya na. Ako lang istoryahan si Jinjin. Salamat kayo, ha? Hoy, to. Diyan na ka? Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Hoy, kalawgawa, ginadin niya, uy. Lagi, uy. O sige, unya na tawag ka ka na akong banana cue the ring. Ay, masig tawag ba? Unya lang ba? Naunsa bang ka? Jen? Kinsa na magka-istorya, Jen? Uy, ang akong friend, uy. Nasa mukhang isa ba? Ay, si pangutanan diha. Jen, kuan di ba kanang ang bata magkiglaag sila sa park. Ugma, day off man nimo. Unya ang pugoy trabaho. Basig, pwede ta manglaag. Ako, damay-damay yan pagyog ko nimo. Ikaw na lang na makipaglaang sa mga bata. Ha? Kada, istorya na mas ko, ha? Bata! O saan yung problema sa bata di ay? Pwede naman na sila bulaag niya. Pwede naman po ka makipaglaag nila. Pwede naman po ka mukuyog nila. Pwede naman po kayo manila papa. Pwede naman po ka manila ikaw na. Jen, kinahanglan nga naa ka, Jen, kay siyempre ikaw man ang mama. Gusto man nila nga magkauban na nila ilang mama. Kay wala daw kay halos panahon nga mo banding-banding sa mga bata. Hoy! Toto! Ikaw ha? Ay, kung ingon na ha? O sa magibut pasabot ni mo? Kuha ka ganay sa kuha? Hindi mo lang kaunay ka di ay. Magibagbuwag ka sa ako? Hindi okay. Kaya kung wa ka ganay sa ako, labaw na pag ko ganay ni mo, Toto. Ayaw ko na nato. Yaya lang ka. Ayaw ko but-ikon sa akong buhaton to. Kay, sa tilood lang, wala yung kong ganay na itong panimuyo. Ay, atong pamuyo di ay. Jen, Yaya ka. Yaya lang katawanan ka. Pura kang kurek. Pura magagdakong armas. Haskar magamaya. Kaya naman tawanan ka. Jen! Jen! Sakitaw eh. Ito ako ngayon. Sakit kaayo sa kuha. Mura baggidat-ugan ko og langit og yuta. Wa ko kasabot sa kong kibate. Ako na lang gihilom ang tanan para magpabilin si Jinjin sa bahay. Usahay, di naguguganahan mo kaon sa kahuot sa kong dughan. Mura bag lain kaysa kong paminaw. Sa aking katawan, Palihog tambagi ko dinyo. ihip ng Ako na lang bakahaning ipabarang akong asawa. O baka isalvage na lang nako ni, pero kay bao magong sala ang tanan. hawaring Usa may angay na kong buhaton ani. maglaho. Palihog. Tambagi ko ninyo. Usa may angay na kong buhaton ani. Tambagiin taon ko ninyo. Usa may buhaton gyud na ko ani. Tambagi ko ba? Tuto. Di mapahal.